Yung hapon mga nilulad. Sabat! Di sabay dili happy rin. Ayan ang tutusok. Okay, atong tindugan. Tindugan na to para sa energizer. Okay. Bay. Natay ba komisyon bay? Usod. Nayo sa kalalaki nga itunan og armas gapon bay. Tara to doon. Nana, Tara. Ayaw mong duol kay patay magini ba? Uno. Ayaw mong duol. kung gusto kang mabuhi, Oh, sakto. Kung gusto kang mabuhi, ibutan yung pusil. o sakto gina. Ibutan yung pusil. Kung dili ka gusto mamatay. O sakto gina. Sakto. Usan, ato ni patyon. Aw, ay na lang oy. Usan, buhian tani. Ayaw, ato nin dalhon sa prisuhan. Sige, Na, ato sa lakpon. tana. Bro, ani na lang. May pagbuuli ta. Magsabot-sabot ta. Sige. Gusto ka na to siya pagkuha. Pagpatay. O may gina. Tara. Na. Bro, ani na lang bro. Ato sa hindi putol. Aron di siya kabantay. O maugid. Tara. Ha? Asa karon sila eh. Uy, dito na dito. Uy, asa ba ka? Ani na lang bay. Naigaan mong igo bay. Magbuwag-buwag ta bay. Sige, aron maigo na to siya bay. Oh. Aron makuha ba? Sige. Sige. Tara. Ani na lang no. May pa ako tuwad durong kauban. Nasa ko'y kauban ba? Bay. Sabay ko bay. Nay magaribuilding to bay. Dagang kayo sila bay. Bay, sige. Tara to. Tara to sila. Bay. Makita lang kauban na ito bay. Sige. Dagan. Bay. Namangin ko bay. O bay. Kung kaban ay kan. Dili basta-basta kay daghang nga sila. Sige. Ayan. Bungot sa upo.